pa kay magnabarag ko. Nabarag ko kayo, gigutom ko, president pa. Mga unta taon-taon ha. Pero kini siya, the more karaan, the more vintage, the more bongga. Kisah man? Kisah ba yan? Ah, siya man? Katong na rin? Katong gigukuro-giro? Oh! Naigog mga to, siya man? Mamahin na lang ta. Total, pinakam siya itong kwarta. Uya, betay pa. Kung mga saba ko. Ang saba ko pag sabang isog naman kayo Mga na. sama ka, labi lang mga masoko ka sa anak. Oh, ano ko lang pagkasama na? Uy, Adil! Suko na kay kunino. Pa! Mama ko siya kaila madang besh mo nang kanang yan na lang gidrawing ba niya. Ang tao Pero, sa dili kito lisod siya kay nana mo ko'y drawing sa naong Di, bakit ako nakuha? asong to nito. Asa mo? Ya, tanda. Ano ba eh? Asang ba? Ako sa tayo. Ako kami. Ano ta? Ay, pastila pagka-timing yun ako aning kuana biya. Oh, diba? Imo na. Okay. Kini. Ha? Ay, salamat. Salamat. Ano naman ka ni? Kani, ganahan pa ka. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know what happened with the D.R.E. Komedyante ang gyapon. Mao gini siya sa una. Tas naman ka, hindi nila gyapi buhat. Pagdali ang kaon ka! Kay para pangitaan kag trabaho! Butan ko. okay ra. Butan ta pa niya. Kagmay pa ni sa una. Ang gamay pa. Mao gini. Mao, kaon niya! Pangitaan kag trabaho! Ay, ha? Lami! Hotda! Napang... Imo na tagan! Kay pangitaan kag trabaho! Sure ka daw? Hotda! Hotda! Napang tubig! Anya ka? Pinanggal. Sasain ko! Sus, buhay na siya kayo kung nakahapog kung ari ko po yun sa inyo ha. Oh! Ha? Ari ka pa sa mo raw? Aso na ko kuyo na eh. Kita ko, butan na mi. Kaon daw! Kaon hotda! Ay, kabalaka ang tatay ko. Kaya nagsigig pumusta ni mo. Kaya ko nga, mama. Ay, kabalaka. Kaya ka to, inigpuyo. Lamay! Ay, salamat kayo ko, ha? Kaon. Salamat kayo ko. Butan! Kaon ba yun? Kamu. Ikaw niya eh. Kaon niya! Oh, kaon lang ito, kaon. Kamu sa dito niya kayo. Pero kana siya. Para thrilling, ay lang sa ukbi. Isa na ko. Oo, para Ako, matuod Sam. ko nga mataganda ni mo. So, pwede ka nituo din na. Nagduha-duha pa ka. Nito ko ra gamay. Pero tistingil sa basig makuha nimo kay ningon mo ko niya og mailhan gyud ang tawhana kanang akong gidrawing hatag og 50,000. 50,000. Oh, basta mailhan na kanang na. Kasayon. Kining imong kontra. Oh, Kato na kasumbag nimo. Gwapuhon. gopon. Na itsura. Na ay mata. Nasa J. Ilong. Ano ba? Akong balibo. Oo. Medyo. Magduol naman ni Jane Dapita. Taga dinhi gyud na tinud kay diri man ako sa unahan na nasukmagan. Mali siya manukmag. Mas maayo mag dako nagpauna na kog sukmag. Pwede na ako sa tangon. Ato na naglihon. O sige. Sige para at least na lang kay klupon madang besh. Para makita din mo ang kumpleto din ng dagway. May ka na ako pag-drawing. Kaila ko! Kaya lagi sila.
ba? Kaila ko kinsan ni. Pa, madam? Perting ailaha. Mao ba? Kaila kahit ko. Ang dila lang daan, oh. Kaila ko. Kaila ko sa dila palang daan. Sa iyang mata nga magtakilid filmi. Kakita ka ko, ani. Kinsa man na siya, madam. Kisabi nga na niya, kay para mailhan ako. Tempa. Kaila ko, si Kusong sulti kisingan. Sa tisa siya. Kisabi nga. Di pa kahatag sa pangan. Pero makita na ko siyang gagawin. Sigurado ka, madam Besh, na kaila ka lang. Kaila juga na, kanang dagwaya, Oo, mao kita na ko, ani. Nga magsini siya pang kuha siya. Ano siyang dila? O sige, kung matultulang minimo ka na, o tiga ba minimo ka dress, dunga ka na kung 20,000. So, siya yung tamingin na. Si Tita Mila. Di ba? Para matultulang ba? Sige na, kay pagkarong adlaw, madam, ba kayo makadakot na mo. Kaya kailangan na. Sige. Ako na yung trabaho ba? Pero, napakoy dahil nakita mo. Ha? So may mga kita, Makasikat ka o babae. babae? Kasugat mo ko babae dahil. Unsam na bayan na, unsam na? Babae nga, unsam man, ma-love life na ko? Unsam na babae? Siguro atong ibutang talang nga malambigit ka ning bayhan. Sige na, Yes, babae! Wapar mo yung kasuway ko yung buyab. Karong panahon na makasugat na ka. Karon yun. Karong mga panahon na layo ng usa ka semana. Kap! Ano na, kini agad? Kita na. Saman, na nasa gubot dito sa inyo? Na lang ko importante yung tuyo ni mo. Saan na? Na akong paplayo ni mo sa pagkatanod. Ako, Kap! Ako! Paplay ko pagkatanod, Kap! Ibaw ko mo ay sa panos, Kap! Manhis ka! Maglukag! Mangawat! Kung kamay kayo nakabali kayo nagrabe! O maglibak! Tuwing ko na, Kap! Oh, why po maglibak? Maunig yung pangita na kong tanod. Oh, kala? Kini maunig gini. Sus, Maunig, sakto na ito Okay puli. na. Kamao mo sa mo musok. Musok? Kay gamay na. Isa kayo. Kaya lang, para mo na pagpaniid kung asang kontra ba? Musos kontra ba? Dili mo musok babae, mamusos kontra. Oo na ka. Sa? Timing kayo yung pag-applya kayo nagkinahal kong tanod doon. Okay kayo. Okay ka na. Sige. Okay, karon dalhon di ka natay operasyon dito ron. Ay, okay kayo kung operasyon ka. Huwag tatay. Bisan pag huli ka. Kumao ko. Okay kayo. Mahuli na sa house. Una, master ko na. Umay ko mga pila. Kana dawat na ka. Oh, kan. Kana dawat ka. Maunig yung pangita na ko. Sa'yo na rin i-apply yan na nagtano eh. Karon dito magsugod ka. Karon na yun. Kaya natay operasyon dito. Asa na pinay ka? Na ay nagkuan dito. Ya, dawat na. Dawat. Sugod Karon. na siya. Sugod. Dawat na. Karon dito ka. Na ay nagsugal dito sa sityo pulutan. May atong Sityo pulutan? Ano na tayo? Naghanap yung pulutan ko. Asa maghanap Atong- pulutan? Oh, sige ka! Daghan kaon niya, masyong daghang Basta patay ba niya. ako'y mato nga wako'y tanod. So timing kayo. Timing kayo. Oh. Sityo pulutan. Basta ako rin tanong di ba? Dawat ato atakon. Ato na to. Ato sityo pulutan. Sige ka. Wala ito, pulutan na ba? Ikaw, Jok. Kamulan dito, kamulan! Okay kini. Sige. Go. Okay na. Tuma. Ano yung pulutan dito? Sityo pulutan dito. Go na. Sige, alas ko. Kandiyan. Adi ko. Kamulan dito. Pulutan to dito. Pulutan. Lahat talaga gusto ko lang mis pulutan ha. Pulutan. Sityo pulutan ka. Ako ni Tano di mo ba? Wala. Libre na ko. Akong nakita. Mo ba? Isa, maglami ng istoryada. Babae. Oh? Kung saan man na, kanang daga, duda, Ako pang sutaon kung unsan siya. Basta babae siya. Tempa. Guwapa, man. oo, guwapa, o Murag ni kuan man. Murag nahanap akong panan. Di nahanap akong pananaw. Murag. Kini siya. Si Klaro na. Tamil ni. Si Siguro Tamil. kay ni siya. Oo. Ang kaping babae, murag medyo ni hanap-hanap. ano yun? Siguro kung nakay Dili nila pwede niya na iya klaro.
may hanap-hanap. Hindi, siyempre, nakuhawan sa biyata. Oo, sige. Katong si Tita Mel, sa katong ito nakaigo na ko. Naigo mo. So kanang babae, ug imo ginang mahatag nako ang iyang detalye, tagaasa ng bayhana, naam gina dire. Oo, sinabi na ini. Labi, Di ba ka sa akong giingon mo sa taon? Tinuod lagi kasi yun na. oh lagi, pero na nihanap man ko ng naong. Balik ilang ko din eh. Ako Kung na nani siya naatay paagi nga maklaro-klaro sad siya. Nga maklaro siya. kung sa may pagyan na. Ang kanang ibutang ka lang kung mato 7-Eleven mo or mato kag tindahan na gusto kag mupalit anak kag mukaon. Pagawas din siya kag kwarta para maangkon din mo. Kasabot ako siyang gusto. Pero anak na lang madam, ang problema kay iba mga dato, hindi madag cash. Pero di ako i-check. Hindi madarumi. Atong kanaawan ni mga check. Yan siya. Tosyanan. Ano lang madam ha? Basta bubayad ko na, mailahan na kung kisa ng bayhana. Pila may atong ibayad kung Barato, di lang tamo ingon og bayad kay kanang bayad medyo negative mo gina sa paminaw no. Ato na yun. Asa to pa? Donasyon. bawal lang sa inyo ha, donation. Ati lang di may un bawal pero mas sinot magud paminaw kong donation. Sige na lang kuya. Donation not less Sa to pa, than. ang akong bayad, inighatag na ko sa kwarta, pusto na ko og sobre o... Ayaw gamita ang word na bayad. Ati utang donasyon. Sige. Isod na Kana. Isod na nato siya kasi nga envelope. Sobre. Masilip ang puwa. Pero bang sa ininchik ba? Ampaw. Ampaw na mas kar makaon man. Ampaw. Ampaw. Mamay, igagaw na noy, mahuro man na. Igagaw Kaya na. siya nung unya, ang atong donasyon kay di man ta basta-basta. Not less than 10,000. Dato baya mo. Ikaw na nagtingod. Dato ang ito. Donation, 10,000. Donation na siya. Oo, sige. Basta importante na ila-ila na ito ng bayhana. Patik. Ini, klaro naman kayo ni. Klaro na kayo ni. Tikintahan mo yan. Muhatag ko ng donation. Ako isunog puti nga sobre. Itapuwa. Apuwa. Hindi ako sa tingan. Angpaw. Angpaw. Basta maura na ha. Ya, mubalik mi din eh. Ako din ihatag ni mo donation. O, donation ha. Oo. Sige. So, Sige. before ka mulakaw, patilawon sa tikasa. Mo ba? Oo. Muna siya kuya ang kuan dessert nga among i-serve. Ampaw? Ako sa man eh. Di na ang kuha na siya. Brownies na siya. Brownies. Tilaw eh. Di ba nami? Nami ay! Nami yun! Saan mo nagdungagan? Palik ko sa... Pero madam, libre na siya madam no? Tayo mo tasting. Oo, libre ni. Libre na. Basta sa sunod na donasyon ha. Maarigay mo din kay ang pagtunog lang sa akong sahog. 10,000? Lami ay! Lami na. Oh. Kini, apil po ni. Oh, sige. Tilawi. Lami yun. Hindi maning lami, basta libre. Napay tanong, gusto ka dali. Libre? Nagburger. Ay, no, naman naman. Magburilo. Ay, sus! Ni Aramadailing Santa sa kita din Unsa? Sunte! Oh! Nganong natiurok pa ka? Ha? Natukan kasi yung pagkalibakira? Ay, pastilan. Basta ka mga binigay ko. Naman ay iruling nga praning indihido. Sa! Sa iruling! Ha? Ako may buti mo sa pagkala ko sa iruling. Wow! Asa pa ko na bukas? Tao na! Hoy! Bakit yung iruling mo na? Ang palintin nila dito sa inyo. Hoy! Sa! Ano pa naman mo sila? Hoy, paminawa ko! Sa tatasita! Ikaw, di ba kira ka kada ko? Ha? Uy! Binagay na mew-mew dili ay! Abak ang iro ay! Nagjuwit ko! Nang tinuod ka iro!
Check! Check! Day! Ako din ang lala mo giro! Ha? Di ba kasama ko din giro? Ha, okay? Ba, ako! Day, ganyan na lang kung mamalit, Day. Kanina sa kunino, kapag ako sa baka din eh, Day. Day! Ang taas na po yun! Panis ka!